Kanyang laki din! Aray, ang mga awan pag naminton malag. Awan mat, apay aya? Mapantamang magliw-liwa. Ah? Wan paray, di ka madanagan. Siyak ti makamaw ngagbayad iti inuman ta. Una, hindi talaga ayam. Mapanta. Amo mat, nagita ti pag-aayat ka. Sige nga rod paray, dagasin ka inton malag. Win, urayin ka. Day, rumabeain. Ngam nakapalas ka kidain. Papanamanan. Ay, kuha na nang, ada papanan me, kani pare Daryaw. Anya, mapan kayo manan ijay inuman. Ay na, tuni aya. Kas kalakwago iti kasta nga ugalaim. Hindi na nang mat. Kahit pudno matibagbagak. Amom jay kwagaw. Nual daw nakaturog. Ngam no itirabe rumwar. Win. Kuwago na nang. Ay na, tuni aya. Panunutom ko mga datrabaho minton bigat. Ay nawun ka day. Saan kami mat amapan iji inuman ka? Adala na patagapag nami. Anya, Ina ko na nang. Agawi dak, inton madamdama. Pangasayaw. Ilukatan dak, itiri daw. Ay na, nagpintas mo tanda ito abar paray. Nagado ti checks. Win nga rod paray. Ngam pangasima paray. Imay ta ditoy, tapno uminom laeng. Saan nga chicks? Ha? Ang mga nalipata, mga dakayan ayat mo paray. Awan. Hindi namat among ay may ta dito eh. Ag chicks talata. Sana balay. Saan namat nga mau. Anya? Ay, paray. Makit kita. Ha? Adda balasa nga umasidag dito ayan ta. Ay na nagpintas ka. Kasla artista. Gapo iti kinapintas na. Sigurado awitris day ta paray. Umay agdamag no anya ti order ta. Hello, manong gwapo ah. Kan naggugwapo ah. Ato iti list. Dagiti mino dito ay. Agpili kayo ah. Ay na. Agyaman na ka. Ading balasang. Awan yaman na. Manong anak gwapo. Ay na. Gusto laki di kanyak da ito abalasa. Ano ah? Kasla day bagbagam. Ay kuha awan. Awan ibagbagak. Ay nagpintas ka. Kas kala artista iti day ta kinapintas mo. Agyaman ako na manong. Ay na. Naragsak da ito arabii. Adagwapo anak ibaga kanyak anapintasak. Ala, ibagayo na niya ti order nyo ha. Sakti mangisagana. Kaya makitugawak mo kada kayo ha. Naimbag nga oras yo, nana. kastamot kan kabalasang ka. Imayak nana. Salud-sudak la kumano ada ni Tony. Jack ngamin makontak ti cellphone na. Ha? Di magasak ije pagtrab-trabahuan na. Ngam na ko na dagiti katrabahuan na. Asaan ka no asimrak? Ay na, pasensya kan balasang ka. Ada ni Tony jay silid na, nakaturaw. Anya? Saan ang nakatrabaho ita? Nga main, kasta una yabartak na. Parbangunan idi nakaawit ti sinalbag alalakay. Anya? Isumot lagayam adi na sungsung-batan ti awag ko. Idi rabi ipay lang. Wan, mala, di ka madanagan balasang ka. Numakareng, ibagak nga imay ka. O sige, nana. Agyaman ak unay. Anya? Imay ni Teresa itay nanang? Wan, ibagbaga na di mo ka nusungsung-batan ti awag na kan ka. Unay matanda di babae. Kasla ubing. Jack lang nasong batan ti awag na. Imayan dito balay. Ay na, kat madanagan laang matjay tao. Di ka katagyaman ta concern ni Teresa kan ka. Oh, adula amin dita. Concern dita. Inton kon, i-break ko lang araw. Anya, Wait, i-break ko, no? Kasya ka na yung ti aramid na. Agayan ayat kami pa lang. Ngam kasya ti ugalinan. Kasano no agasawa kami ton? Bakalin na? Kasjay? Ay, awan na! Jack kaya ti babaya kasya ti ugali na.
Lapdan na amin na kaya't kong aramidan. Oho. Anya, makiwin naswas ka kanya kon, Tony? Wen, jak ngamin kaya ti ugalin. Ha? Amin matan nga aramida kat pakibiyangam. Ay, jak kaya ti kasta ha. Umay ka pa'y dito ibalay tapno ag-imbestiga ka no apay ajak simbrak iti trabaho. Unay ka matan. Tony, concern laang matkan ka. Iso aramit ko dayjay. Ngamno di mo kaya't apakibibiyangan ka. Jakon ulitan dayjay nga inaramit ko. Promise. Ay saan? Jackpot yun day tangay bagam. Amok nga ulit tumtumanan. Iso nga, break taki day. Anya? Anya? In-break mo ni Teresa, paray? Wen, manakibiyang launay. Ay, kasla bagkalin nakmatan iti kasya nga ugali na. Anya? Amin nga ramidak, nasken maamuan na. Apay, mabalin ayat ti kasjay. Ha? Agayan ayat kami pailang, ngam kasjay ti ugali na. Kasanungay no agasawa kami ton. Di awanay, jak to pulos makabalog no bilang. Oo. Unay kan, pare. Di ka kitagyaman. Tay sakit na ka ni Teresa. Ay, jak amokin ka, pare. Sinayang mo, ti kinasingpit jay tao. Ay na, sana ka masayangan iti babae. Iti kasya kinatagar ka? Babae pa iti kumamat ko naman. Awa na. Anya? Jak masayangan ka ni Teresa. Ngamen, amok nga gusto kanyak di palasang anam amuta iji inuman edi na minsan arabi. Ha? Wun. Ay, paray, huwag gaya. Mapantamang ki di manan into malan. Di ka madanagan. Siyak ti makaamu iti inuman ta. Ay, katwan na, paray. Ay, kurso na ka talaga na di abalasang kahit. Iso pa nga si ma. Mapantaman ay. Sinumpatan at dagos niya po Diyos ti kararag ko, ha? Ha? Ingkar kararag ko, asapay lakuma, tagsubli kay manen. Katni, awan pa'y manungal daw, kat imay kayo, ada kay manen. Wen, kahit ka mamamoy ti husto ading balasang. Kasta aya, agyaman ak unay, manong anagwapo. Awanan nyaman na, basta parakan ka. Ay, Takit-takit at iradang, paray. Apaw! hoy, tagtagare pare. Ala, mga lakang arudan iti ara. Rugyam tayong ti uminom. Anya? In-break mo ni Teresa? Wen manang. Tapay. Jaket ti ugali na masapol ka na yun nga amuan na no sa dino dagiti papanak ka na raramidak. Anya? Natural kaayan ayat mo nga rod. Jaket ti kasjay. Unay kan, siguro, ad namanin sa bali abalasang nga ar-armam. Iso akas talatan akala at tipan nakiwin naswas mo kan kwa na. Nawan mo tama nang. Ay na, Tony, amok day ta nga ugalim. Day ta pa nagrup-rupam akas kala nabisinan akanayon iti babae. Na, ni manang mit. Kat, pudno matibagbagak. Ay na, Tony, agpanunot ka kumaan na sayaat. Nagsingpot ni Teresa. Awan makunakkan kwa na. Basta. Jak kayatin ti ugali na. No imbaga ka jak kayat. Jak kayat. Didak mapilit. Binagbaga akmat nanang. Ngam nagtangken ti ulo na. Laklakayan adi na kayat ti paisuro. Hay, na ito lang nan atalaga ti kinababaero na. Ti awanan bain akabsat ko. Tanya ngay nga raw danakaw. Di ka mas daaw. Takas jemot ti ugali day di amayaw. Isupay kit di timpatay na. Ti kinababaero na. Nanang, sapay la kumaata makapanunot ti kabsat mau. Kat sublian na ti kaayan-ayat na. Sayang ni Teresa. Nagsingpot. Kan makitak ti panangisakit na iti kabsat mau. Kasano kumaasublian na ngay nanang. Kat adda nga rod manen sa bali abalasang nga ar-arman na.
Anya, day tatipod no nanang. Adda manin sa bali abalasang ngar-arman na. Agtrab-trabaho ka no ijay inuman. Anya! Nay, apay akasta matan ti porma manakaw. Kasla dapas ka napapanam. Ah, ni nanang mo. Kuno sigod mo tama nagporma dahil ti gwapo nga anak yaw. Ya, papanam maya. Ay, ijay man sentro. Pasyarak man ni Andrea. Andrea, Una nang, ti balasang nga rarmat. anya, ayunay kan. Awan pa'y ti manu alawas man ipon nakiwin naswas ka kin ni Teresa. Ngamita, adadas ar-armaw. Una, apay kapoy. Amuyo mat, anatar dati anak yo. Iso nga, habulin ng mga babae. Ay, sumargang ka man si katunay. No. Siya na nasaya at ngar-aramatam ti kinagwapom. Tapnula ang pagay-ayamam dagiti babae. Tandaan dayta. Ne, itaman pinagmay sa kang ay may, Tony. Itaman pa, di mo kadwa ti gayem mo, Wan. Kaya't kung amin nasyak lang, tiga sangong mga uminom ita. Amangan no itamot lang kat aklunan nak. Andrea, agpudno ka kuma. Ay ayatan nak ka di mo no saan. Ibagam kuma. Iti kasta, amok mo ti pagluglugar. Doon yaman ti pangedeng mo, irespeto. Tony, tangalaan ti babae mang pahay iti gwapo akaskan ka. Ha? Anyat kahit mo sawan. Aklo na kung ti ayat mo. Ay ayatan kami. Sipot pa'y nagamamuta. Ay na, agyaman ako na ikan ka, Andrea. Siya ako ti kararagsakan alalaki na parswa dito'y lubaw. Yahoo! Nanang! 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 Ay no! Ay, tunay. Ay nak! Anya ka din day tagararamidaw. Ah, Rabain ngam agpuka-pukaw kakitdain. Nakababain ka dagiti karuba. awan baby ang nagiti ka ruba. Saan nga iso dati makalapit iti ragsak ka marikrik na. Anya, Yahoo! Ay, no kayat da. Umay na makiragragsak ita kanya ka. Amuyaw, inaklon na kun ni Andrea. Agayan ayat kamain. anya. Una nang, pudno ti ibagbagak. Agayan ayat kamain. Masigurado ka magustuhan nyo ni Andrea para kanya. Anya. Iti kabitan na panaway. Ipasyar ko dito balay. Yam amok kada kayaw. Yam amok tumay tinimanang doon na. Nya, da kayon kin ni Andrea, paray. Wen, inaklon na mulangan. Kasta ka day. Ay ka, nasayata nga raw, paray. Wen gayam. Apay talaga nga awanan ti panggap mo asublan ni Teresa. Si Kamot. Ibagbagak lang nga rudan nga inaklon nak ni Andrea. Nga ni Teresa pa ilat ibagbagam. Pare, ni Teresa, nabayagan nga mamom. Kun imabot mo tin iti dua tawon, ti ayan ayat yo. Ngam gapulang iti dayjay nga Andrea, basta latan nga inbreak mo. No iso ti destiny ako nada. Anya ngay nga rod. Ngam pare, nabiit kayo pa'y anagam mo iti dayjay nga Andrea. Anya tayo mo ngay, no sana nasaya ti ugali na. Anya ngay nga rod. No saan na nasaya ti ugali na. Ay kaso katakmanin aparay. Kas talaga ti biyag dito'y lubong. Awan permanente. Sa bagay magkidya pare. Angem, panagunak pare. Sana mapasamak dayta. Ngamin, amok na singpet ni Andrea. Mariknak kay. Sapay ko mga rod, takasta, pare. Nan, kita man ti picture ti kaayan ayat mo akanayon mo nga ibagbaga. Mabit lang manang atoy. Oh, pintas niya. Anya. Daytoy ti kaayan ayat mo? Uy, apay ka day. Sigurado ka kadi a babae daytoy. Kasla baklamat. Ni manang may. Tila ibagbagam ako na. Umapal ka lang, gaputan na pintas.
Kasta ka ibagbaga mo. Anya? Sana balay. Iti kabita na panawan, ipashare ko dito yung balay. Tapno mamamom. Tapno makitam iti personal. Tapno saan mo nga ibagbaga akasla bakla. Anya? Apa di mo kaya timakidate niya? Agayan ayat tamutin, sana yan. Ay, kwa! Pakawanan na kumaha. Anyat ka't mo asawan. Kwa! Agpadatang nga da itlog na. Anya! Apay nga talang ay bagam. Mabuta nga kami. Pampanunutan nga mga nuliklikan na. Anya? Kitag man. Ay, sabag ka bakla. Awanan ka itibayin. Damot nga agpaiso itlog mo. Ay, sos. Supot ka pa'y salbag ka. Agling nipatan. San kan ngagpakpakita kanyak? Mawatam. Wato ni. Unaklakit din no babae ka. San mat gaya? Manangalilaw ka. Aday ta pare. Ibagbaga nga mingging ka, idiging ka. Saan mo ba unay nga mamunyo tao? Ngayon niya tinarabid mo. Diyak malipatan dito yun. Napasama. Pare. Kanya nga dito pare. Makapalag. Ada itlog na. Sakit. Subaw. Unay mo ratan paray. Nagangdod ang araw na bakla no kasi paray. Subaw. Jaklo ko man imbibreak ni Teresa. Bakla magayam ni Andrea. Yung sana madlaw bakla. Kaputa babayang dating. Hanggang supot mo't gayam ti awanan bain na bakla. Ay, basol mo na ita pare. Ken, san lang asyak agayem mo. Ti nang palpalagip idikin ka. Ado kami. Di na kami bangag paray. Kanya nga ita, nakasarak ka iti supot abakla. Ayawan mo paray. Ayaw naman. Pare, pangasim. Di mo ibagbagay ti Orasino. Nakababain. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Si kamad yung tinasabat ko, kumari Vanji. Wan mare, papanangay? Inakman agsapol itigay, uno lalaki. Sika talaga. Bigbigat akas na ibagbagam. Shemperds, para masaya. Diyak kaya tibigbigat na nakamisuot ti tao. Sa bagay matkitdi Where are you going anyway? Kat, Domingo mat ita, mapanak ijay ili. Agpalengkiak, mare. Ay wow! Agpalingke ka? Ngam kasta ti postura. Talaga lang ha? Ha? Apayan ako nam dayta. Ganun nakapinpintas ka iti langam. Kas kamit lang mapan umatindar iti kasar. Si kakit di mo't mare. Adon tinaibagam. Ala, ingkan ijay papanam. Tainak mo't tan ijay papanak. Kahit mo nakapimpintas nga apay so tilangam. Angam sige, ingat ka. Aldawan, ngam awan pay laang da abakla. Ha? Pananyo ayaw. Mapan kami ijay bangkag nila kay Fausto. Mapan kami man mangala iti kalunay. Ado kanukit, tinagtubo ita. Ay kit urayam ang mga ano pa umayon. Hey, imbagak lang nga roden amasama. Ngam ni, itayak pa'y nga agur-uray kan kwa na. Urayam nga rod, bakit? Ang mga ano dalakit nakataktakan na. Hey, Ang mga ano madama pa lang ti papindas na. Ang mumutan di gayam mo abakla. Uray bangkag ti papanan na. Masapol ang nakamake up. apay
ngita ka laang, nakabaybayag ka. Ay na, pasensyakan kumari. Nabayaganak. Tanasaba mini kumari Van Gigi Dalan itay. Nagsarsarita kami. Anya, anya tinagsaritaan nyo. Awan mo. Dinama ko lang no sa dino ti papanan na. Kat mapan kano di palengke. Day talaan, ti makagapo. Ay, ma-appreciate ko kaya di langana. Ha? Papan ngamin iji palengke. Ay na nakapustura. Kasla umatindar iti kasar. Anya? Ay, bilib na bilib akes ka ni Mari Banje. Amo nang aywanan ti bagbagin na. Inak naman iji balay da. Damagak man no anya ti usar ng skincare. Wano sabon. Barang tumalab dito'y rupak. Anya, umay mula ang damagan no anya ti usarak asabon kan skincare, mare? Isuladay tatiranta ngay may dito'y balayo. Ay unay kan, kumare. Anya laang ngay ti usarak asabon. Jay laang mat ginatang nilakay ko apang pa. Ay, sana all. Sana all talaga. May asawang ganern. Anya? Anya nga ti radya asabon. Oh, adoy oh. Kastoy di packaging na. Kan adamot lagi natang nilakay ko a lotion. Isu ti usarak. Mayat-mat. Isu ti kaalaan ti skin ko. Amo mare, umapala ka talaga ka. Si kakit dimot, mare. Uy, puno ti bagbagak. Ngamin, adda asawa, nga amo na kang aywanan. Ay, hanggang sana all ng ako. Ay na, day tamo ti pagyamyamanak, kumare. Ngamin, amo nilakay ko dagiti banag, amak pa ay itiragsak kanyak. Nga oray basit la banag. Amo matan dagiti asawa a babae, oray sabon laang apampapudaw kat naragsaktan. Oo, kaya? Ala, gumatangak man iti sabon akas iti inusar mo. Isuman, ti inak gagaraan iti ili. Parang adapay naman ang agbali ti kulay ko. Ay, ano ba yan? Nay, supot mo't ti sabunday tay gemaw si kabakla. Apay, agpidpidot ka iti basura. Ay, no. Nadalos da ito'y asupot. Dinawat ko ni Kumari Vanji. Supot ti sabon nga usaran na. Ah, sabaw. Nana. Pimintas kami ti kudil ni Mari Vanji. Manipod na gusar iti sabon. Iso apadasak man. Ay, katun awan mo't dakas na. Wen, tapno pumintas mat, tirupak akaskan kwa na. Ay, katun ay nan, kita agmanday ta asupot. Sa pulak tuman mag ijay ilay numapakagpalingke. Agusar kayo mat? Ay, katun awan mo't dakas na, si kakit di mo't. Oray bakita ka, no kayat ko ti agusar iti sabon apang papudaw, kas kada skincare, mabalin lata. Awan makalapod kanyak, bakla. Apay nga bagay? Adda ka mutlatan dita, sulya na kul ulimag. Apay, adda ka di parikot mau. Awan, Saan ka mo't akasta? No awan problema mo kahit. nung kunak nga awan. Ay na, bakit? No parikot mo, ibagam. Iti kasta, matulungan ka. Uray ibagakan ka, saan nak matulungan? Bakit? Hay, pare ko, no kasano ak makagatang iti sabon nga usarak dito'y ropak, kan skincare. Anya? Kita man, amin dagiti ka aruba. Ako kumarek, agus usardan iti skincare, siyak nga angan ti saan. Ha? O, anya, ada may tulong mo? Day ti parikot ko. Hindi damag ka, ngamawan mo't gayang maitulong mo, ha? Salbag ka. Ay nanana, kaslakay mo tin agtawon laang iti 40 iti kasta alangayo.
Ay naagyaman ako na jay. Gapo da ita iti panagususar ko iti sabon ken skincare. Ay kat nasayaat no kasta, nana. Tapno ad-adda nga umubing tilangayo. Wan nga raod banjay. Anya ti amaw no adda foreigner amangayat kanya. Anya? Nangangaw ko lang si kakit di mo. Agusarak iti sabaw na pangpapudaw kan skincare para iti bagay saan atapno agampang. Da kayo matgayam ti masabat ko, nana. Wan, siya. Siguro, dinak na ilasin gapo iti lang kanya. Ha? Pimudawak nga man. Kun adaw ti mangibagbaga nga imubing kano ti langak. Wan nga rod, nana, kasla kay agtawon iti 30. Gapo dayta iti sabon kan skincare nga ususaran. Isu nga agusar kamutan. Agusarak tulat na, nana, ngam saan nga skincare wenno sabon apagpapudaw. Ha, addan to sarak tapno pumudawak, nana. Kat masiguradok, anak pudpudawak to, ngamda kayo amin. Anya, ay kat ishare mo kumamot, ah. Ay saan? Bagyo lang day taasabon kan skincare. Basta siya, adda amok apagpapunaw. In just one day ko naman. Shortcut day jay, nana. Shortcut. Anya. Ikanak man iti kwartam lakay. Uray 150 naong. Ha? Anom ti 150? Ay basta, awanin ti adupay adamag. Basta ikanak, adda na patag apang igatangak. Ha? Anyaman daytan? Ikanak wanaw! Aguray. Atoy. Ano sam? 120 lang dada. Anya? Makamukan ang mga ibadyo. Anya tigatangam. Ay, sika magayam, Sandra. Pantata. Ay na, pangaasim Bigbigat pa ilaan. Ang mga nuko naman nga umutang ka. Judgmental kayo mat at talagaan niya. Sa anak nga umutang, apay, di yung makita da iti kwarta nga idyom ko. Gumata nga tata, sa anak nga umutang. Anya gatangam ngay. Gumata nga iti may sa Azon Rocks. Tay makil a plastic tinagkargaan na. Ay, sige mabilang ka lahat tiga gatangam. Kan lakwandak matlaangan iti may sa ang kapas. Kapas, anong ngay? Ay natata! Awan ka din ti ado pa asalud sudyo. Basta yun tigat gatangak, nalpas. Anya. Oh, aday ka. Naikarga kon ti Sunrocks iti basit a container. Katrug niya nga ipunas iti rupak. Sigurado, napudpudawak to ng amin a kaarubak. Aha. Aday ka. Mangrugin a sumilang-sumilak ti rupak. Sigurado nga umapal ni Bala no makita na. Aha. Ay! Ah. Anya ka din dito nga raramidam iti ruban bakal. Ay sus! Amang ano mga dagiti kaaruba, kat maamwa ti sekreto. Anya? Ay na, dadahil sa amutin ti ulam. Apay nga asundroks mo tintin pumpunas mo iti rupam. Katap no daras pumawa, shortcut nga rod, saan akas iti us-usaren da vanji, asabon kas kada skincare. Napanunot ko da ito, ngamin, kabailan na apapudawon ti bado nga damantyana, ropan tokit din. Anya? Ay, nalabos mo tinday ta kinalaing mo, Sandra. Ay na, si Kaman pa'y lang tinakita ka nang i-apply iti sondrox iti rupa na. Ay, salbag kiday.
Anya, nagkorrey ti kinalaing mo, Sandra? Italaan day tulakay. Pumintas to day ti rupa. Anya, kasano ko mapumintas? Kita man na talangam. Aguk ukis mutin na itarupam. Sapay, nini, agnanan, nakaangangot pa'y. Di ka man dilaw-adilaw. No awan maibagam, aguli makalatan. Anya, Rupak day toy. Amidak ti kayat kong aramidan. Tapno pumintasak. Si kamat gaya, Mare. Papanang? Ay na mapanak man iti balay da Sandra. Pasyarek man. Kasta ka di? Katwa na. Amangan no adarikrik naan na. Pasyaran mo ta. Ay, wan. Ure kas dyan ni Sandra. Kailiw ti kinamarites na. Anya? Totoo kaya. Iso nga inak man danunon iti balay da. Amangan kiti no na Australian. Ay naagan anukan ko, Mari. Apay day tarum. Kaslamotin nagnaan ti biruroko. Si kakit dimot kumari. Biruro kumot nga ibagbagam. Isumag! Agsarming ka, tapno makitam ti langam. Di matangak ngamin iti sonros. Diyan nga'y kadakkilan. At kunak, iso ti kamayatan nga usaran tapno daras apo mo. Ngamni, kastoy matan tinagbanagan na. Anya? Ay nako. Mabalin ayam ti sonrox apang rupa. Kat kunak ano mayat. Ngamin, kabailan namot apapudawon ti bado nga daman tiyana. Rupan tokit din. Apay bado day tarupang? Ay, jakman amun, ibagakin ka. Impakat mo man tinalabas a kinalaing mo ako nakon. Ha? Ay na, kumari nalabas. Kasun ngay no kasanday tarupam. Awanan Ad-adan a pumangit ka. Salpagkit iti kastoy. Saan matan nga agim imbag ti rupak? Ad-ad-damat nga agsugsugad. Ha? Anya matan ti kastoy. ay gonggo na ma. Anya nga minagapong osaram ti sondrox di tarupam. Lakay ken bakit ta. Ngamawan pa'y napuuta ka nagusar iti sondrox. Tapno pumudaw. Si kaman pa'y lang may. Malaos ton lakay. Saan kon nga ulitin day ngay naramid ko? Ay saan? Kakagumatang iti sondrox adi kolor. Barang agbalin na colorful day tarupam. Di kan tumod mapnag no niya ti adda kulay mo. Na itati ganabang. Nagbibising kan tumod kami na pumudaw. Ado a shortcut ngay magbagam. Anya nga ita? Nga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nay, si Kamat Gayam Julius Baraw. Una na. Naimbag nga oras yo. Imayak, tasarong karak ko man ni Elena. Ha? Ada ka din ni Elena, nana. Wano rimwar. Ay na, pasensya ka kuman, ah. Awan mo ti anak ka, oh. Itay pa'y arimwar. Sigurado anapan manen ijay balay da Maria agayum na. Kasta ka din, nana. Ay, sayang. Laki din numadanon ko. Ngam di ka madanagan, Baraw. No agaway, ibagak ngay may ka. Agyaman ako na, nana. Ibatik nga rod kada kayo dahito imut ko asabong. Para kumakin ko na. Sige, agyaman ak unay, Baraw. Anya, may manan ni Julius itay nanang? Wan, anak ko. Umay nakakumasarungkaran, ngam awan kamot. Anyang mo't di ang lalaki? Imbagak lang nga roden kan kwa na ajak kayat. Awan ayat amariknak, ngam umaylat namot. Ay na, uray ta anak ko. Irespeto mo lat tajay tao. Nakababain mo't no bilang laang. Kasi numat ngamin nanang,
Saan laang anamin sanwan no namin doang nga imbagakan na. Amang sapon laangan iti sabali a babae nga arman na. Ngam, Ala, husto na nakaw. Ingkakit kitaan jay sabong nga inyag na. Impan ko ijay kusina. Anya! Apay ngamin, adi mo kayat ni Julius. Ha? Wanya rod nasingpot mat kan nataer. Kan maysa, adda trabaho na. Awanan ti sapulam kan kuana. Ay na, da kayo at talaga. Amo yung amin, anya. No siyak ti saludsudan nyo may papan iti dayta. Jak kayat at talaga ni Julius. Wan, pudno, adda trabaho na. Nataer kan nasingpat. Ngam, Anya mananday ta ang ngem. amo yung mat, amarigrigat kami ang. Iso ano mabalin, tay adda kumamat kabailan na itibiyag Nakurapay kami lang arudan. Nakurapay laang mat, ti pakiasawaang. Ay awanan Anya? Jakmat kit di ibagbagaan nakurapay ni Julius. Ngam panagkunak, saan nga umdas ti trabaho na ang biyag iti agbalin a pamilyami, no bilang laang. Apo, nagadumanan nga imbagamdang nga. Kaya no di mo kayat saan laeng. Ay, di pa'y lasyak ti arma ni Julius. Anya? Katwan? Ay, naklo na kadagos. Apay kapoy aya? Nasaya ate may ka, Julius. Wan Elena, imayak ta sarungkarang kamanan. Pangaasi ma, daytoy kumanti maudi a panagsarita ta. Ha? Imbagakan ka ang awan namnamam kanya. Saan ka di? Ado, dagiti babalasang di lugar tayo nga ubing ngam siyak ang mabalin mo nga arman. Ha? Wan, ngam sika talaga tinakariknak iti ayat, Elena. Ngam awan at talaga ti ayat amariknak para kan ka. Iso ang pangaasim, sardangan na kuman. Sayang laan ti panawon mo may ditoy. Anya? Anya? Inungtam ni Julius kunam Elena? Wan, inungtak man langan. Barang sa nga agsubsubli di balay. Anya? Makaumang amin. Namin anon adaras nga imbagak. Ngam karasublimat. Di inong takon. Unay kan Elena. 35 mon. Ngam agpilpili ka pa'y laang iti lalaki nga ayatom? Uray 35 kon. At dalatamat standards ko ama ko na. Na yan? Kayat ko tay baknang. Uray lakay, tabak nang. Tay pagiddaak ko mati kwartakat. Ipungan kan pagules ko. Anya? Ay, isumat lagayam nga danangag ko anay dumduma nga uni ti bilit idirabi eh. Ni, apay nanang. Ay na, natay ka no di asawa nila kay Punsyo ijay daya. Ha? Nila kay Punsyo? Natay di asawa na? Wan, nabayag ngamin ang nagsakit dayjay. Kat, husto tapno aginanamot tan. Total, bakit matan? Anya, na, apay ngay anak ka. Kasla marakan kamutan anatay di asawa nila kay Punsyo. Saan mat nanang? Gagangay laki pa nagsasaok. Kasla saan kayo ang nairwang kanya? Uy, adda good news ko. Anya dayta? Ay siguraduam alo magtuak iti ragsak ko iti data good news mo. Ay, unay ka. Bakla ka talaga. Ibaga nga rodin Ay na, natay di asawa nila kay Punsyo ijay daya. Anya? Dayta ti good news mo? Wan, iso ti good news ko. Ay, dadaal sa ti ulo mo. Hoy, saan na niya? Ibagbagaklaan na amuyo. Ay, nasaan na nasayat ditang aramid mo
Maragsakan ka maten, iti ipapatay ti asawa nila kay Poncio. Sa anak ang maragsakan, ibagbagak lang. Anya, apay akas sa ti reaksyon mo, anak kaam mo, anatay di as nila kay Punsyo. Ah, apay, anyaya ti reaksyon ko. Kat naragsakak lang mat. Saanon nga agrigat di asawa na iti sakit na. Nasaya at mad no kasta. Kasla sa bali ngamin ti kayat asawan day ta panagis-isem mo. Napanunot mo la dayta. Malaki din. Agawa am timangan. Tamapanta ijay daya. Mapantamat sumarong kar ijay ayan tinatay ah. Agyaman ako na iti kaadayo, Maria Elena. Ay na, awan anyaman na tata. Adama ka rin di kusina, ha? Ingkay latamangan, numabisin kayo. Un tata, agyaman kami unay. Siguro, ag gusto ka kinitata Punsyo, anya. Ha? Kas ka lang makaisbo, no makisarsarita ka kankwana. Ay, si kamot friend, tilay bagbaga. Aminom ki din. Ah? Ay, kwa? Wen, ag gusto akan kwa na. Iso akas na unay aragsak ko, idinaamwak ang nalipatan ni bakit na ti umangas. Anya? Wen, friend, Sa bali mo't talaga ti mindset mo, anya. Naidumduma talaga. iso akal pasan ti pamumpun ti asawa na. Rogyak tinabayag a planok. Gargaryak nila kay Punsyo. Iti kasta, marik na ti ayat ko. Numapasamak dayta. To ison to ti matay. Kukwak to amin na kinabaknang na. Anya? Anya, agayat ka kinipon siya. Wala nang, kut maragsa ka na. Gaputa agayat kanumat kanya. Anya, ay ayatak ni tatapon po nanang. Iso asaan nyo kuman alapdan tiriknak para kenkwana. Ay na anak ka. Ni Julius akatawunam, di mo pinaganap. Ngam ne Poncio akatawunak, isaw tay ayatam. Wala nang. Amo yung matan nga aglaplapusanan iti kinabak ng dadya alay. Ha? Kayat mo asawang ti kinabak ng nalaang ti kayat mo? Ninanang mo't. Ang kaslakas na na. Ngam sana bale. Masursurok to nga ayaten ni Tata Punsyo. Ayat apod-pod no. Por Diyos por Santo, nagado alalaki ang mabalin mo apagpilian. Ang no apay, aday jay pala alakay ti pinilin. But iso nga ro tibak nang. Anya? Mindset ba? Ay, jak amo ti pampanunutam. Makaamo ka iti biyag mo. Katuan, ibagbagam la day taa. Oray po utam, mairanod kanto iti kinabaknang ko. Anya? Nay, apay ngay, saan mo nga umimbag na ita uyak mo? Bakit ko? Jak man mo. Jak mo't lamay imbagan. Adon nga agas ti ininom ko. Nga maawan lat namot. Ay, sos, masapon nga agpa-check up ka. Tapno maamuan, no anya na ita. Ay, saanan lang ay. Kabakpay mo't. Di ka madanagan ta siya ti makaamu iti gastusom no bilang. Ala, hindi ka madanagan. Ibagaklat tano jakon kabaulan.
Kasano daytan, awan ka di pa'y panggap mo ang mapanagpaduktaor. Nabayag day tauyok maun. Nanang, ay nanakaw, di mon panunutan astusam no bilang laang. Napatpatag ti salun at mau. Huwag ka di nanang, mapanak tulat ta. Ay, kanon tupay ngay dayta. Mapankakit dain. Di mon urayan ako markaro dayta. Uy nanang, di kay madanagan. Pailak ti bagi. Una yung tigas to eh. Jakmat lagi ang bag. Ay, ibagbagak ngamin ka, mapan kagpa-check up. Di na ko dagdanggan. Mapanak tulat na. Di kay ka di madanagan. Kabailak ti bagi ko nakmut. Ay, manon abulan day tanga uyak mo. Saan pa naging ibag? Wan nga ron. Jakman amo no nakaalalaak iti kastoy. Manon nga agas ti tinumtar ko. Ngamawan matlat na. Amangan kit dinok. Nukwa. Aya ako ah. Amangan kit dinoong sa amatay ngam ni Tata Poncio, ha? Ha? Anya? Ti mindset mo ngamin, kat inton matay, kukwam amin a kinabaknang na. Ay, sa balitan ti mapaspasamak, panagkunak ket. Sikan sa ti umuna? Saan anasaya at day tanga angaw mo ah? Sa anak nga agang angaw. Ibagbagak lang ti madlaw ko. Iso nga itapay laeng, agpanunot ka kuman. Anya, kasta timbaga ni baklakan ka, Elena? One friend. Kat, amangan na pud no? Panunutom ana imbag ah? Ha? Saan mat siguro? Anya ngay kumati connection tinabayag a panaguyak ko iti kinabak ng ni Punsyo. Kat, sa balimat ngamin ti mindset mo. Ti kinabak nang nga ti kayat mo. Saan mo nga ay ayatan jay tao? Ay, di ka di mabutang asika ti umun-una amatay? Ay saan? Tiyakmat itulok ah. Panawak langan ni Punsyo no kastamat lang. Kayat ko pa'y tagbiag. Kat, nasaya at ano kasta? Panunutom, asaan ang nasaya at day takinabak ng laeng ti kayat mo. Ibagbagak tumat kan ka. Ado ti kakasta at tao. Nga isukit di ti imunaan natay. Ngam ti lakay abak nang. Anya? Anya, dito'y kan balay nga agnaag. Wala nang, panawa ko ni Punsyo. Ha? Maputangak nanang. Amin ngamin at tao. Ibagbagadang amangan kano no siyak ti umuna amatay ngam isong. Ay, husto tanapanunot mo dayta anak ka. Dito'y kan balay. Agpaimbag ka kitdain. Iti kasta, makatrabaho ka. Saan aday tamang namnama kalaeng iti kinabak nang day di alakay. Amangan nusika, ti umuna amatay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Naimbag nga orasyo amain papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samanin nga istorya, dito'y drama tayo, anya laki din. Nay, Mark, apay asaan ka pa'y nagpulas? Saan ka kadi ama pa ni Jay pagkadalan? Wala na, masaluta. Kanayon ba't ngamin ang mapanak iti pagadalan? Awan ka di mutlati di off kon. Ala ni Manong, apay, agtrab-trabaho ka aya, tapno ag-day off ka. Agulimak ka man, Mina. Apay sikat ikasarsarita kaya. Makapa-stretch ka mat. At anya nga stretch mo ta sa asawa? Baka stress. Adula amin. Isunto mo lang iso.
Mark, ada ka di arami dumitangal daw? Awan pare, apay ka di? Ha? Mayat nga rod. O may naktuman nga rod tulungan. Tarimaanan tayo ti race me. O sige, inakbit iji balay. Alak ti gamit ko. Tatang, ada pagkwarta akon. Oh, apay, adda ka di trabaho maun. Adan, kinasarita nak ni David itay. Kahit Kwa, tulungan ka namang tarimaan ijay Terence da tatang. anya Terence, Diyo amo ti Terence. Diyan nga da iti sango ti balay, tay pagtugtugawan nga nang runa no da bisita. baka ti kayat mo asawan kat Teres. Isunto mo lang ay isaw. Ay, bakit din ta inawis na kagtrabaho pare? Siyempre mo't apare. Aywan kayam. Asensado mo't mi Jonan nga ex-girlfriend mo. Ibagbagada mo't nga adutin na iskan, gapokin ko na. Ha? Anya nga iskan pare? Ipalawag mo man. Diyan nga, bagada ano agbayad ka kit, dumakal ti kwartam. Ngam kalpasan ti sumagmamanong alda, uno bulan. Agpo kawan. Iskan ko na dawait. Amangan no iskam ti kayat mo asawan pare. Saan nga iskan? Anyat gata nga, Mark. J-Man 7 Soldiers na na. Ah, anya 7 shoulders mag. Anya ka di jay. Makan, wano anya. Ay, kwa. Anya laki din aya. Anya ang makanti sa sawom na na. Day tama ni Day ta siyang po nga 7 Soldiers. Kat no head and shoulder mo't asyam po ta itudto daw baraw. Anya lakit din aya. Oh, Manong. Api nga itakalaang. Kan, api anang kami suot ka manon. Ay na, ad-ad-adi makal ta sub-sub mo. Agtal na ka mamumina. May saka mo. Buisit ka itibiyag ko. No? Kut, api ang nagtangsit ka ngay. Siguro, addaman na ka sa iran tarik namon anya. Relax ka kadilaan. Umay kakit din, tamangan kan. Sikalatan timangan. Makapaawang kamot iti appetize. Appetize nga. Ang mga no appetite mo, ti kayat mo asawan, Manong. Wunain! Wunain! Da kayong tinalaing. Di ta ka man langan. No, isuro lang arudan iti husto. Isupay tinatangsit. Hey, rabiin, Mark. Ngam adda ka paila dito'y salas nga cellphone. Di mo kunaan. Adi ka manin mapanag-eskwela inton bigat. Apay ka di aya tatang. Kita nga rod no ada Facebook notification ko. Umuna kay latta ka di maturugan. Day tamanan. Palpak man ta imbagamaon anak ko. Saan ang notification? No dikit din notification. Saan ka nga absent kunak ngamin ka? Absent kan tumag absent. Ay nga nga rin ti masursurum ita. Tatang, amuyo ka din no ayan ni Manong. Saan ngamin asimrok iji pagadalan? Birbiro kan dagiti teachers mi. Talaga asulpeng dayay amanong mo, Mina. Kanayon lang arudan na palpak ti rumrumwar iti bibig na. Kanayon pa ilang aglangan iti pagadalan. Iso asaan ang makasursuro kay? Katno saan sa kano ang makapasan ni Manong, tatang? Nagado ti bagsak na. Pare, nakitak man dagi jay listaan ti nakapasa.
Awan mo't nagan mo, Jay. Amom, first bat pala dyan nakitam. Awan pa ti second bat. Ha? Ang mga nubats, pare. Saan abat? Anay ko tatang. Mina, tulungan nakman, nagsakit. Apay manong, anyat na pasamak ka na. Anya kamatay. Kita lang arudin nga, dasugat kon. Nay, dakas ka diti agdamag. Tulungan ka kumapay. Nga, dita ka man langan. Papanam ngay, Mina. Apayan, Mark. Nagkarumot na sugat mo, anak ka. Isong arot tatang. Pakialayo man kiti tay, alcohol. Kan tadain. Tadalusak man to sugat ko. Anay ko. Anya lakit din. Duwati pimalpakam. Alkohol ken betadine. Saan nga alkohol ken metadine? Oh, apay akas lang makasangsangit kami na. Kasano, makapasuron ni manong ko. Nagtangsit. Kundi na pa'y kaya ti paisuro. Uray palpak amin ang maisawsawang na. Ay, isong arod. Sapay, naasam nga agsaw iti English words. Di namat nga rod siguraduan no korek wen no saan. Mangibabain at talaga dayjay amanong ko. Ay sus, apay ngay adita abanta ti enti kitata. Madi no i-base mo iti monsoy. Malas ka now. Anya, monsoy. Kaumo tata. Apay diyo amaw. Ay, awan diyo pa'y gayam amo ti monsoy at tradisyon ti inchik. Ay, barok, amok dayta nga ibagbagam. Ang si kansamot ti sana makamo ti dayta. Saan amonsoy, no di di feng shui. Ay, sigurado man nga may nagiti ibagbagam sa munto'y balikas. Salbag, kinatkatawan laki din. Naibabay naktatang. Ay, daytan tay kun kunak barok. Di kan tumot ngamin mapanidya pagadalan. Kasano nga ro da makasursuro ka no kasta. 20 anyos kan. Ngam aging gaita. Grade 8 kapay lang. Unaan na kapay ni ading mo ang makalpas iti high school. Dayta man na yung tatang. Imbis nga isakit dak ko ma. Saan tay padlaw yo a paborito yo ni Mina. Ampir kayo. Manong, saan nga unfair ni tatang? Ibagbaga na lang tikas jay, tapno ma-inspire ka nga agadal. Kayat mo nga rod, akanayon da ka akat katawaan, tapuro palpak ta ibagbagam. Oy, minagtal na ka mamay. Anya aga pumot ang ma-expired ak. Apay makaan mo no agas. Manong, inspired. Saan kit di nga expired? Agtulang kansa pa yan. Agtal na ka ko nanay. Intong ka papispisang katanay. Ni ay, si kanto pa iti papispisa kon loko. No di mo kaya ti paisuro saan laang. Get out of the house. Ay apo, napa-English pa yun ni tatang. Gumatangak man iti soft drinks, nana. Kantay na ima sa tinapay. Mabisinak ngamin launa yan, kahit. Sige baraw, day. Nimot Mark jay magmag na. Ay ayabam man. Kasla nagliday jay langana. Sige, nana. Pare Mark, dumagas ka pa dito, eh. Pare David, si ka maggahanday ta. Apay ka day. Kinapudno na baraw. Siya, tinangibagakin ni David nga ayaban na ka. Nakita ka nga may na nakalidliday. Anya ka di tinapasama kaya? Ay, akwa na. Masurunok namin itibagi. Mababainak ka na kayo amin dito yan. Apa yun, pare? Amoy mo siguro ti agwarwaras at chismes. Saan ka day? Pare, ana,
Ti may papankan ka. Ti palpak apa nagbalikas mau. Amo, Mark Baraw, saan ka ngamin nga agab-absent ije pagadalan yawn? Ta ijay, isuro da iti husto apa nagbalikas iti English asaaw. Pudno timbaga ni Nana Linda pare. Ano ngamin ay ano ag seryoso ka iti panagadal mon. Agkatawanan ta. Ngam aging ga ita. Grade 8 ka bailaan. Wah, anya nga ta ti aramida kaya. Tapno di akong agkamali iti panagibalikas ka. Ading, umay ka man ta suruan na mga agbasa? Oh, agpaiso ka diti nangagkumanong? Saan ka din ang makaungat? No i-correct ka? Saanan? Amo mga min a concert ka kanyak. Manong, concern. Saan a concert? Ah? Ay wong gaya. Unen, talaga apalpakak. Mina anak ko, nagalistuman nga glabas ti aldaw. Kita man laang. Ide, sana pulo sa kayat ni Manong mo ti sumrek iti pagadalan. Ita, ay na. Dandan di na pa yan maibatan dagiti libro abas basaan na. Maputeng ka no. Amangan no saan amakapasa. Pudno ta kinunayo tatang. Imbag nga rod, ta nakapagpanunot mo't lang ni Manong. Katita, medyo basit laangan ti palpak na. Happy graduation natin. Kamo dyan na. Kalpas kamo itlangan iti high schoolan. Kasi kapay iti valedictorian. Congratulations, Mat, Manong. Ta-grade 9 kanton. Naragsakak para kan ka. Ala, agawid tayon. Tain tayo pagsasangwan, tay impalutok kini Manang Linda amakmakan. Congratulations pare. Agyaman ak pare ha. Kan agyaman ak may. Kan anos kalata kanyak. Oray nakaungutak. Anya lakid din aya pare. Agadal ka kid di ana imbag. Tapno awan tunti mangibaga apalpak ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Anya laki din! Apay, di ka agbalon iti pangaldawam? Ah, agbalo na, klakay. Anya nga iti kanak no aldaw no sanak ngagbalon. Anya nga ron ti balonom ita. Alangan anateng ti sidaam no aldaw. Sana, jak kaya ti agbalon iti natang. Anya nga iti makunadag iti gagayom ko no bilang laang. Ha? Ibagada nga anya matenday ta asawa ti kagawad, kanayon anatang ti sidaan na. O, di kat nakababainan. Kung nagpaiso niya. Ay. Maibabati dayaw ka, kas kagawad no kasta. Iso asaan amabalin anatang ti balunak iti office, nakababain. Adamat beef ijay ref. Di ison ti balaw ng bakit?
Nagbalon ka kadi? Of course, Nagbalo na. Poor tayo ngayon, kaya wala munang kakain-kain sa labas. Kasta? No money. Ngamin, inusar ko ang nagsayot. Iso ang nagbalo na ka. Anya kalakit din aya. Unay dayta na panagsayat mo. Garampang kantumat. Ken, sikangay, nagbalon ka? Aywan nagbalonak. Iso ang mga talatan injay kusina. Sure, babaita. Manganta iti kusina, na imas ti sidak. Kasta? Kat, anya ti sidam ngay? Siyempre, vegetable. Kunaklaki din no bulalo. Natengmot gaya. Bakla ka talaga. Ala, ibusan tanda iti balon ko, friend. Sayang met no da mabati. Kadwan Uray da ito'y balon ko, ibusan ta. Uwan gayam. Kunak man noon, diet ka. Ay, salbag da diet. Ay, manganta kit di. Manganta iti adu. Ne, kasla pasig anatan iti si Dayo Sheila. Bakla. Ay, Juan, Ma'am Teresa, pasig anatang da ito si Dami. Then, what is your problem anyway? Siguro, awan ngamin paggatang yu iti karne, wenno sa bali pa'y ngagkakaimas asidaanan niya. Anya? Kitain nyo da ito'y sida. Beef ko naman. Sa anak nga agsidsida iti natang akas iti sidayo anya. Anya mo tanday ta sidayo? Rabong, nakasaksakit iti karabo ko. Anya? Palibhasa, poor kasi kayo. Di tulad sa akin, kagawad ang asawa ko. Anya? Diyos ko, pakayangam. Ay, stay pakawanam. Una yan ni Ma'am Teresa? Oo nga. Kagawad lang ti salbang asawa na kunamlan asino nakabaknangan. Ay, pakawanam. Wan nga rod. Limas tugmot ta ni Ma'am Teresa idi nagkagawad nila kay na. Saan mo't asigod akas jay? Ay, na nagbalo ti ugali na manipod nagtugaw nila kay na akagawad. Ni mato ti isbuda. Agraman ulo da di makkel. No syakla amay sa. Saan anasaya at dayjay nga ugali na? Aguyaw iti si dati kakadwana? Ay una yan. Kunamlano ka na yun mo't akarne ti si Dana. Ay na, bye-bye amon, friend. Saan nga iso ti makadadal iti beauty ta? Bayan tanda kita. Saan abali? Ay, bakit mo tinday ta? Ay, kuribet-bet kaya ang awanan bain na bakbaketan. Pasikat pa. Nanggigil akes. Ano ba yan? Lakay, amom da Sheila kan bakla akatrabaho. Apay, bakit? Kanayon anateng ti sidaan da. Iso lang iso. Anya? Wala kay. Katkatawa nga rod ida. Ngamin, no saan arabong tibalon da asida. Talbos ti sayote, wano saan tuyo anakabang bangsit. Anya? Wala kay. Ay, pimandamat. Saan akas kanyak akanayon amit ti sidaek ama pa nagtrabaho. Nay, si kamot gayam, Teresa, anya tigatangam. Ha? Apay kastamot ti awag yung kanyak nana. Teresa Latan. Ha? Ma'am Teresa kunayo Kan may sa kagawad nila kay ko. Iso arumbang ma'am tiyawag yung kanyak. Nalawag. Ani ha? Uwan, Ma'am Teresa. Kasta Kat, anya nga rod tigatangan yaw, Ma'am. Gumatangak iti 2 kilo a karne. Pork nana. Kan kumpletuan nyo ti Ricardo na Oo, sige. Mabait lang, Wan. Wan gayam. Amang ano kayat mo agumatang itinatang nga isagpawyaw. Adala ko kanatang.
Kapuros amin dagita. Ay na, saanan na. Manipot nagtugaw nila kay ko kas kagawad, saan kaming agsid-sida itinateng. Ngamin, addan igatang mi ti karne. Saan min akayat tinateng. Isula ang timang dadaal itiraman ti sabaw ti karne, no iso ti isagpaw. Anya? Mala, yagyon ti karne agat gatangak nana. Di kay agbayag-bayag. Anyamot ka ni Nana Piling. Ibaga nakit din agumatangak kano itilako na anatang kapuros kano. Apa di kagimatang no kapuros? Amom ayang agsidsidaak itinatang. No way. Ang mga nuad da sa bidong dyan natang alako na. Ah, ay, sa bagay Kun may sa, makadadaon lang itiraman ti karni tinatang. Iso asaan akong agumat gatang, pasiglat a karne ti sidsidaan talakay. Anya, kasta timbaga ni Teresa ken ka. Wan, saan da ka nun agsidsida itinatang? Manipon nagtugaw nila kay nakas kagawad. Anya, ay hunay ay naglastugay. Uwang nga raw, kasta unay matan alimas tuganda. Manipon nagkagawad dayjay adado. Ay kung makitan tao inton umay apa nagbubotos no mga bakpay. Uwang nga raw, ngamno siyak, dak kayatan nga ibutos ni dado. Itaan na minsan laan nagtugaw. Lastog na mo't amin ang alastog. Di kasanaw no agtugaw tumanan. Mga nuad anda ngumato ti isbuda, kasla rinbaw. Ay unay ang takasla rin ba? Kawamay, iso nga oray siya ka ke. Jak ibutos, tikas ka ni dadaw. Saan arong bangag, turay manan iti barangay. Umadanin ti pa nagbubutos. Dandanin, friend. Mabilbilang na lang ang mga araw. Uwan nga rod. Para makita kung mananalo pa sila. Ay, salbag. Ne, agong ungot ka man No! Tunggal mapanunot ko ni Ma'am Teresa. Ay, rumwarti sarak nga basit. Sapay lang ko mata maabak jay kwa. Saan matan siguro? Ngamin, ado matan di tao ang nakakita ili saan anasaya at nga ugali da. Manipod nagkagawad dayjay adado. Ay na, imbis nga ikampanyak. Saanen? Ibagbagakit di ang adida ibut-butos ta nagalas ti ugali da. Nang runa la di a Teresa. Ay, kunamlan no kwa. Ay, Makitan to no mga bakpay. Ngamsapay la kuma, tasaan. Itaag lang asimrak, ngamin, busy kami iti asawak iti manunga aldaw. apay nga bagbagam kanyak. Damdamag ka kaya? Saan mo? Ibagbagak lang tapno amom. Ayun gayang bakla. Ibutos yun to nila kay ko manulaangan nga aldaw, panagbubutosan. In your dreams. Makabut-butos iti asawa. Anya, ay, nagbastos ka matan bakla. Ora si kamat No kasano ti kinabastos kung nabasbastos ka. Anya, Ano ti mabalin a kampanyaan mi? Don't me. Don't me. Ngamin, ore aglupisay ka dito sangwanak. Don't me. Jak ibutos nila kay mo. Anya? Kasta timbagakan ka da bakla? wan lakay, yawanan baing. Ura di nak ibutos da jay. Awan bibiyang ko. Hanya kung madadya bakla kung para iti amin at tao dito yung barangay. Amayat amang ibutos kanya. Ha? Hindi kawalan ang baklang yon sa butos ko. Oh, ibagam to ritakan ko na. Sa bagay matkit niyang. Kaya ibagam pa Saan nga agparparang kanya? Tama nga nung madurab ko na dya bakla.
Nay, da kayo magganti masabat ko tata. Nay, kagawad. Ano yung baga orasyo, ha? Di na tulip-lipatan inton pa nagbubutos, ha? Kawin ano, Jack malipatan. Ay, pangasyo mo tata ibutos dakmanen. Di ka madanagan. Tanong mapagasatan akmanen ang mga bakit. Patarimaan ko amin adadala kalsada dito purok tayo. Nasayat ano kasta. Uray ije purok yo kumamit kagawad. Patarimaan nyo mo nagiti dadal apa nagpampanuno ti tataaw. Wayne, nagiti kasken ka ang nagkagawad laeng limastugan. Nagkagawad ka unlay. Ngimaton ti isbo, makaslarin bo. Iso pasensyakan kagawad Di mo naman nga ibutos ka. Ipakpakaunakaon. Ay na. Marik na ka medyo agtigtigar-gar ti bagek. Bakit? Ni, apay ko mga tiger-ger ka ngay lakay. Relax ka ka di lang. Masigurado ka may saka kadagiti mapagasatan amang nga pa. Sapay lang kuma. Ang mga no maatake ak no sa anak ang mapagasatan. Anya, ay na mga baka ko naktumang. Ay, makapaalak at talaga. Ha? Ni, anya tikat katawaam si kabakla. Ay, salsalud-sudan. Doon niya tikat katawaat. Ay, nakita min ko ni Sheila ti result. Ay na, daksang gasat. Maikawalo kayo. Ex kagawad. Ha? Anyat ka tumasawan, bakla. Di mo maawatan? Maikawalo kayo kunag. Kati may sa makapaalak. May salaang tilamangyo. Iti may kaipito. Anya? Ay na! Ay, naggasatan George. Ay, no. Naggana St. George, I mean. Tapno amoyo anya. Legit ang saya. Anya? Anya, matindi ka stoy. Salbag. Anya ngay nga rod lang kay. Aklunin talatan asaan mo siguro agasat ti mga bakmanen. Huwag nga rod. May sa tilamang. Ang, una yun. Nagsakit a panunutan. Ay, Anya ngay nga rod. Adan tulat na lakay. Saan lang amay may sa ti aldaw. ay sa bagay Ay, danglayo dito apo. Danglayo. Libre ito. Ha? Dakilakla ko. Di awanan baing abakla. Masipat ko lakit di awanan baing. Bakit? Ibaga man, tasaan adito'y asinig ti balay ti umay na pagpukpukawan day tabakla. Ang mga nuan adda pumudot ti ulok. Ay nakamatat day ta iti bunang. Nagbalon ka, bakla? Siyempre, hindi tayo mayaman, Ngam amo, naimasisidaak, dinakdakan. Kasta ka di? Kat nasayaat Siyak, king crab mat ti sidak. Ay, sana all, yumayaman ka na yata. Si kakit di mat, yung mayaman nga ibagbagam. Nakurapay manuan no saan, makasidalat tayo tinaimas. Abay, bak nang laangaya. Sa bagay, kasla ka dagiti amamo kiti aglawlaw. Kita man, no aging gaita, kat karnila tati si dada, itata na abak da. Shh! Tumala ka man. Inton kwan mangag na ka, amom lang arod. Di ore mangag na. Awan bibiyang ko. Ay, umatoy ata isagunot ko. Ne, itaman pa ngayon muna kayo anangan, Ma'am Teresa. Ha? Oy, nakaskas daaw. Sardinas ti si Dayo? Anya? Hoy! Anya man ti sidsida awan bibiyang mo. Ay, hindi ako nakikialam. Mas daaw lang ako.
Ngamin, idi kagawan pala nila kay mo. Kasta unay tilastog mo kaya. Kunam, asan ka nga agsidsida iti dilata, kas kadanateng, gapo, ta da igatang mo iti kakaimas asidaem. Ngam itatanaabak, ay na, ay, may sapay ti lamang, nako, sardinas na ang inuulam mo. Anya! Ngam ala, ituloy mo lata ti mangan, imasam ti sardinas. Anya! Amom no niya ti sidami, dinakdakan, kan king crab. Oh, ano pa? Nagimasan George. Todas balanggi. Saan akas iti sidam? Sardinas. Ay, nako, cheap. Walang ulo. Politics to sardines? Hoy, gigil ako, girl. Ano ba yan? Sardinas, itapon ko yan. Di ta ka manlangan? Anya! Kastoy abiyag, awan pa'y naimas asidaan mat. Manon abulan asaan anakaramraman da tao iti karne. Ha? Nung atain nakpay la umutang ijay ayan ni Nana Piling lakay. Ay, kung mapangkaumutang no, danam naman mapagbayad mo. Mapangka Wan ngagpaisoan niya. Panagsusweldo ngagpaiso. Ngam manulang ang timabati kanya. Ngamin, mapan itilon ko. Ano, santa na bakit? Oray sardinas ti utangan. No pa utangan da ka Wan lakay. Ala, urayon na. Tain nakpay umutang. Tapnumangan tamutten. Anya, umutang ka iti sardinas kan natang, madam. Ha? Wan ko manana. Nay, kunak manusaan kayo nga agsidsida iti natang. Ang mga numadadaal ti salon at yaw no bilang laang. Ikwa. Ninanamot. Agsidsida kami. Anya lakit din. Kunak agsidsida kayo gaya man. Manipod na abak ni Dadaw kas kagawad. Ha? Ay na, Teresa, di makunak laang. Saan nga min anasaya at ti agpangpangas. Anya man dagiti mapaspasamak iti biyan tayo. Agtalinaad tay lata kumaan pa kumbaba. Nana. Saan tay kumaapanunutan amas lamang tayo kumpara iti sabali a tao. Ngamen, no kasta ti mapasamak, namnamaam nga iti bigat, kat tinangato nga isbom kat bumaba. Maawatang. Wan nana. Kat pasensya kay kumana, kadagiti saan anasaya at ngayon pakpakita mi nga agasawa. Idi kagawad pay laeng ni Dado. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.